Butong babaya atong sabot. Humana may paniod to, karon magkuha na pud mig butong kay para panghimagas. Si Auntie Mercy, si Lilin, di ara nagdala pud mi og condense og naay biskwit nga Yahoo. Ako ang magkatkat karon. I-try na ako pagkatkat kung makaya pa ba nako mo katkat, no? Iniring style ta karon. Kuma naman may kaon sa paniud to, di. Oh. Pangita na putag masimo-simo. Maunang maskin mag-diet ta, dili mag-epektibo ang diet kay mga bulaos man ta. Hala. Kana dog. Naay kuan na. Asa may butong dana? Ay, kabang niyo. Ako'y katkat. Ito ka? Asa na na? Ana ba kana mo mo kwatong nagdabog. Ah, dapit nga kuan. Kana. Kanang dahan kayo? Kanang nag-atubang din ba? Kanang nag-atubang dinhi? Kana lagi? Kani nga palwaw. Makaya ba ka nako no? Na tangga mo gulo. May tangga? Sige, katkat butong. I-try na to guys kung makakatkat dani. Agi gubenda kay. Oh. Takad. Di lang tag kumpiyansa kay og mahulog ko. Sila na bahala. Nasibudog dani og si Raymond oh. Dog. Wala ba kanay lapinig? Dalo sa kuban eh? Ha? Dalo sa Hay kay na kor hawiri sa kurdi. Kay katkatag kuan butong. So karon i-try na to og katkat kung kamao pa bata mo katkat no. may lag magakuha sa apat ka buok guys. May lag makakuha sa upat ka buok. Di ba man kanaog. Pero insakto makana ah. Insakto na. Uy, nakalasik na ko guys. Nakalasik ka. Kuno ti? Lasik na ko guys. Oh, nanay lasik si Auntie Mercy, di ba? Baligya ta de. Oh, baligya na dayon. Pagdala gid sa sakuban para Dala ko sa sakuban? ipo gyud itakin. Daghan malagi Sige. Akin na nato ang sanggot. Ato ay kuanon. Magkalo-kalo ta kay basig na ay lapinig. Amang nga nakakuha na ng kalo. Wa man kay lapinig dani dog. Sakan. Ha? Unsa may pag kuan? Di tagid ta dani kawatan kay di man ta kabalog. Plaster. Hala giahak di mag-igo dog. Man magigo. Ha? Buros. Dah, di mag-igo. Sami ah. Anaon? Naayaw na lang, uy, di ko kaginhawa. Yanin lang nako. Hangin-hangin ra ba, guys? May pitamatan nga bungin niya. Magkuha na tag butong. Ali na. Kay hala na amay kuan dog. Dahig. Dili man ko kaana dog. Ang kanang dinhi, butong pud na. Baga tungol na. Kana na butong na din niyo? Ang kaning dinhi, Oh. nung saon ako pagkuan na nga naamay palwa. Eh sas. Naaman yo. Mandadilay. Dira ha. Dira ha. Dila mo sa nato guys, kay Sakye ka beauty. Pagdan ka guys. Murag laki guys. hawa guys. Di na mabira. Dahil ka-beauty. Gaya ka na kayo. Pare sa una tiba nga pa duyan-duyan. Oh, ilabyog-labyog. Luyan na rito. Hindi na kayo ah. Busy na isang food. Sige te. Paduyan guys. Paduyan pa yun. Paduyan pa yun din ba? Oh, paduyan kuno guys. Pantay ko matagat. Tay matagat. Lahan sagot dog. Nadia. Ulirog di ara naghayang-hayang sagot. Nana, okay na siya dog. O nga na. Tagabot sa putulan na dede bulukay. Kanin siya dog. Muna. Kana lagi? Dagang kayo. Naghurot ayo, naghuruta. Ha? Ay, huruta. Ito lang ako. Wala. Puto na ah. Ayo, Ayaw. huruta. Pa. Pagkuha lang sa kanang ma. May tangga dani nga. Binaligtad. Tutoy ko na kay magsungit. Pagsubay sa tangga. May tangga na ning gikor. Lagi-lagi sa gitang tutoy kay impacted unya.
Wa ba kay lapinig gani dog? Ay. Ang nila pilit Pada ka. talaw ra na. Putiukan na karon bukan karon. De, kaso kabalo pa bata be? Haud mo lagi. Nah, ya ko ang lima ka ba? Basig. Tonton man oh. Wa na. Luya ng tuhod. Sana bitay oh. Klaro kayo. Terungan kan dia. Putulan ka naglupay. Putula sa ng palwa. Ha? Putula sa ng palwa. Ay ginag si kuang laing no, preso ka gyud. Itong gabi atong sabot. Ay sus, water kay guys. Sir. Ay ginagsubukan ang lahing mahulog na. Charge na gina. Lubag. Adan di ay. Dagang kalo guys. Pila ka buok? Numra. Unom. Eh, ya. Bagag di mo kayo. Basa. Di padala ha. Lubag. Why lubag ay? Lubaga ko na dala. Kaya dalawa. Dali may kay gani. Kawiti sanggot. Kapoy na. Ikaw itis sa Napa? Upat raman to. Ha? Upat. Putula na yung lukayo. Langan tutulaw. Buwang naghangin. Kapoy naman. Kana ra. Na, Kapoy. Kulam. tinguro. Dahil kay lumot-lumot. Tuloy mo sa diyan mo. Di na naman kaya. Nagbag kita yung tutoy. May ang-ang. Yung ano naman sa guys. Ako kayo. Bulikan ng mata guys. Biyong. Wala dagat. Lampos man. Pulingan ko. Nausa ya. Ito yung sanggot. Ate, kikot. Dugangan mo mun. Ha? Dugangan mo mun. Oh. Putulan ka lang mo. Bisa magukay kinakatago ang isa. Pero guys, di na kaya. Na? Abay lisod ni Momon din. Grabe. Tanaw na to si Momon kumo. Kuan Mura ba? kog iring oh. Respect si Momon guys. Hasa. Respect si Momon. Yan na ako pagsaka. Back guys. Kay, way kaya. Way kaya balaw. Nakatago ang good siya. Rimpas. Ang nara sa dana dapit. Ay, ang sabi di ay. Ingana di ay. Nabangan naman ni Bernard. Layo ra gani. Anong kabot man? Ha? Anong kabot? Lubaga? Daw. Oh, No. respect si Budog na po. Si Budok. Bili na lasanggot. Biyo, at si kakarap sanggut ka na. Ay, ko dia kay balik labyog-labyog hinunag mga dapitan ano nato liog dana. Layo ra mga At adug. Respect si Budog guys. Bitaw. Lisod kayo mo no. Kuan magud siya nakatago ba? Dili nimo kalabitan. Nya kung imo pud ko anon, imo pud lubagon. Dili makuan. Ikaw na.
Kaya si Budog ang iyang trabaho dana mangipuay. Mao na iyang trabaho. Mao nang simple na niya. O taas pud kamot. O labit dayon. Oy, para. Oy. Masti raman ni Budog. Oy. Danawa di kaluhaan si Budog. Tulo. O sige. Mula sa dayon. Kana. Kanaog ay palabihi kay Very simple guys. very simple na kay ni Budog. Master kay ni si Budog mangipo. Kay mao man iyang trabaho. Tuban mo to. Mura na kog iring dani. Kinis mo to buto. Ha? Kay grabe ka kuan ang Ay, kuan ko mo. kuan kana ang kuan sa lubi. Kana ang daghan lumot-lumot. Diniram ko siriri niya mag-agi dinlan tapos Pila akong nakuha upat ka buok no. Diara guys maglabog ta sa butong. Ingon kadug kay butong. Nya karon baga tungol. Datong ni agi butong panisiya. O nya kay nagpila naman ka buwan. Hagoy. Kanaloy, sige. Wa na. Unya na, mga ang paganito. Unya na mo kaon sa butong? Na di na bugnaw. Ako lindi. Buwa ka sa lidog. Ako ra ti ah. Ako ra kay na may sundang. Uban kanila lin? Sige. Ato na nimbo ako ng mga kuan butong kay para makuskus na. Andi kuan lin. Lamaw ta ninyo. Kaon ta pa. Kuan. Butong. Ay, gamay sa tubig. Ha? Gamay ra tubig. Di magkanam. Ato lang juga ang dayon. Ay, pagpurutag buwak. Kanira tulura. Ama uban ko saralin. Labay? Diyan dilin di. Ang bicara, Ako'y kuan di. ako buwak. Ha? Ako buwak. Ay, nagwa ka? Kanyo ang katulo. Kana upat. Diyan din din. Ibutang sa kuan ba? Ang tubig, nito ba? Andi na ko ang kutsara ko di. Kuy. Ang sama ni Kur. Dagko mo kay Kur. Anak ra maguna o dalanan ra diha ba? Ay, mura mo tubutuhak sa manok. Duman ka dalanan. Mura ra gyapog nay kuskusay. Inga na Kur nga pagka-kuskus Kur. Inga na. Pag mansip to, gisibog. Ang imo kay mura magi unsa tulin gituhak sa manok. Mura gituhak sa manok. Si mami ra magbuak daw. Pade ako ra buak mo dit. Pagian nga ako para disiksa po sa Atos tubig ni mami ko. nagturumang. Ayuhan na agoy. Bawion gina karon. Ayo ibalik-balik para dili ingnon nga gituhak sa Koreana. Ya, Dito ituyok ba? dibi? O diha ituyok diha ana iduot. Ay gibalik-balik para di madurog-durog. Jesus Ginoo ko, di kabalo. Lang di man katubang atuan. Ayuha gani no. Isa ra ka condense ang among dala. So gamayon ra ang tubig kay basig masobrahan, tabang na unya siya. Unsa man naa dua-dua or Lughura na magna nimo. oh Mana. Sakto na. Dili man nagkabira dita. Video. Yara. Abli na. Kuha ang tubig. Hoy.
Yabuhan na to. Ayun na, ayun na. Ay, so, agkakaon magani ning butong nga walay. Gani. Ihuro to nato ni. Kutsara kor di, palihog kor. Faster kor. Mama Mercio. Kutsara kor. Dera kor. Ato ni butahan sa tubig kay para Kaya, may ba? matilok yun ang iyahang kuan. Duga-duga. Katapusang duga. Ato ning bakbakan. Nya, ato pod hatdan karon sila ni Budog og ni Rimon. Kay para maka yam-yam pod sila sa atong gigama nga butong. Lamaw. Kor. Ay, isagol pa nato ning kwanti. Yaho. Ah, tabari di ba ni magkulita karon. Di ba? Kanira among timpla, wa nay daghan arti-arti pa. Kay naman ta sa bukid nagpuyo. Oh. Ang atong mga video puro ra binukid nga style. Kay ang kanang wala nato nga himaw-an di na tag akig-akig dana kay Dalag ignon ta nga taga-bukid, ignorante. taga-bukid ignorante. Unsa may naada na. Ikaw kung mag-adto sa mig syudad, di man pud may mapapag. Oo. Pero kanunay lang gyud mangutana kay basig. Diba? Balag taga-bukid nga ignorante pa jud. Bahalag ignonta nga taga-bukid, ignorante, bulok, at least wa man ta nangaway. Diba? Wa man ta nangaway. Pasagda nato na sila. Ato ni sagulan sa kuan kani Yahoo. Mao ra ba ni paborito ni Lula nga Yahoo? Peanut butter. Wow! Lami na. Diba? Tanawa akong hitsura oh. Napuno sa dalikdik. Oh, diara. Muli ang mga taga-bukid. Iya ta mag-arti-arti. Ano ko bayot? Di lang ta mga hilo. Makaon ta ko si makaon. Unya kay ang taga-bukid kay gwapa man. Kani ray taga-bukid nga gwapa. Di ba? Lamang kayo. Palag pa mo diha. Gwapa ni. Mao nang maskin paturog taga-bukid ko. At least gwapa. Gwapa mga bayot. So, di ba? Maunang karon, ayan mo panaway sa akong recipe karon kay ako ni kaugalingong recipe. Ug kani kay ako maning recipe. Lami ni para nako. Di ba? Kaon ka na ni Kor? Kor? Suga sa nang tingog, mura maguna ka pa ni Unso. Tipot rin nakadungog ni Koreana eh. Kaon ka ba daw? Pero pag duwa syagit tayo. Lami dili. Lama! Sayaw sa. Ali sayo. Patong dili. Ayun kanta ron nanti. Wak-wak sa gabi Saminam-miname. Wak-wak sa gabi Saminam-miname na Wakwak sa gabi Koreana di ay to. Di ara ang among labog nga butong. Lamaw insert bahog sa baboy. Kani muray bahog sa baboy. Okay, ang lamaw baya bahog sa baboy. So di lamaw. Baboy mo kanta. Okay, yummy na kaayo, di ba? Salamat, tambok kayo. Maskin maura ni ang timpla pero lami na ni para sa amo. Ingani ra ni ang sagol pero kinalamian na ni para sa amo. Mao na giingon nga. Ang among pagka-ignorante, pagka-taga-bukid, amo ra ni. Oh. Diba? Unya karon. Sustansyado ka ni. Sa pailain ni sagol danit eh. Wa na kanara, lami na na.
Hagunoy. Sagulan na rin hagunoy. Katong tayo sa kanding para Tayo sa kanding para igol ka na chocolate. kadang buwak sa katong buwak ba nga murag tayo sa kanding kay aron ignon sa niya murag salad. Kay naaman to orange na yellow. Oh. Sige, okay na. Tao na ta. Humana. Humana ang ato. Yabo. Mayabo ka ni. Humana guys. Adto mi dito sa kuan. Adto mi dito sa lampasan ni Budog ug ni Rimon kay dito ra mi mangaon. Kay may nang maka inom po sila bugnaw. Ayan si Ate Mercy. Dala si Ate Mercy sa kananan. Kay para di na maglisod abot dito kay baso duha ra ka buok na dala. Luwag-luwag nang din yung nakunan. Dani sila naglampas ni Lilin ni aging adlaw. Kani sila naglampas ni Budog. Si Budog gi swelduhan pud ni Lilin. Kay may na lang pud sa inadlaw-adlaw na kuan ni Budog. Nya gihatagan pud si Budog sa bugas ni Lilin. Niara sila diri dapit. Naglampas. Ha? Diri rata kay basig ginagdan sa aron. Dani rata kay basig. Dani hawan tiyo. Asa ang putyukan? Magkuha sa ni magbuhog. Ani dog. Ani na mo dog. Kay mintas bugnaw pa niya dog. Kibutangan din ni namo sa ice. Rimon? Ug ginukulin basig mga tusok atong lubot daning kuan oh, hait magsigpang. Dadto rata. Ma dobli ang bangad sa atong lubot dani. Agay natunog ko. Rimon? Ari na mo? Nagtukara po kabuhi ni Koreana. Kani si Koreana o si Gerald pariho ginig kabuhion. Daraw, daon sa nag Naon sa kana si Koreana? Nagtukar ang kabuhi. Ihiktar nga namo din eh. Harap itang kuanlin. Putyukan. Kuan ni ama ba? Tara sila na ito nagkuan. Oh. Naglampas. Alim sa katibi. Eto na. Magkaon na tayo ninyo. Nakamuritsing pa kahit ko. Hala, ayun na. Pagkaon na lin. Ako na. Kuan ni lasa ron. Halalin ay kahoy lino basig mga hulugan tara nilin tanawa. Ha? Lay aron na. Biskot paghagad datog. Andi na nindi. Ayaw na pagkwai. Di. Diretso na. Tuo man ka. Kanira akong sudlanan. Diba? Yara sila naglampas gikan. Ali namon. Pagkuan na dong kay mintas bugnaw pa na dong. Awa na ni lasa ron. Oo. Mahimo na ng parat karon. Kana. Mamang. Amay mo hati. Kanila ko. Kana mo ha? Orang ba sila? Oh. Ako ra. Ngayon ta guys. Aman mo ha. Kutsara mon. Dana kur kay basig tumbling nilo karon ko raw di ta kakaon. Budog ra kay baka kaon. Kapil pa nasa pa dito. Kanan lubi ulo na. Dana kur. Diskarte na diha kur ay napagpakuan-kuan kur kay mauna ni karon kur. Di puno ako ro yatag ni tito. Ikaw may taga kahit kur. Dapat tito kur. Kahiti kur. Kaon ta ninyo. Laya ta. Labi kay hangin kay Bersada di dito. na. Hangin-hangin. Tama rin ang katamis. Pero pag mahilig ng ice te, Hindi na
Hilis ng ice? Kaabot ko si Riri dani. Sali ni si Riri rin. Ay, sure kadagang kay dana oh. Kawahig dito tumaagi. Dani bitaw bisag agi. Nya. Ano ko parang taon. Ngayon to guys. Mm. Dami kayo. Mami na hindi na ibuntag. Doon sa kulit yun sila. Humana may kaon sa kuan. Lamaw. Anhaon ako si Budog kay naglampas-lampas si Budog dani. Ako kabalupod ko maglampas. Kay sa una magpainadlaw mangyapon ko sa una lampas. Karon dog tagpila ang inadlaw karon dog? 350 ang inadlaw sa lampas? 350 ang inadlaw sa lampas. Kung libre 300. Sa una nakasulay po kong lampas. Hilamon, lampas, piko. Kay taga-bukid baya jud ko. Mao nang. Tanan trabaho sa pambukid, kabalo ko. Eto, paulamak ko na na mundi. Sundang mundi. Ay sanggot kay lampas ko. Sinimbag, ano yung sinimbag? Si Raymond mag-video sa ako. Dara si Raymond guys. Siya ang mag-video. Ari na guys, kay ato na ning pang pilay-pilay yun ato ning kuan. Sakbot. Kani siya ang purpose dani mo ning ikaw it sa kuan, sagbot. Ay mon. Wala pinig din mo? Oh dia. Ha? Oh dia. Murag gamay dapalupad ah. Oh dia. Uy, lapinig. Hindi na lapinig ko na ni. Ha? Hindi na lapinig ko nga ni Ria. Ay nga ni sagbot. Ang inyo lagi kuan kay ang inyo nilampasan kay taas kayo ang kuan. Kani lukdo-lukdo. Bigay ninyo pukan? Bukan. Dog. Unsa ra nga kuan diha? Ni tama na kahoy di ay? Dagan kayo na ni. Mga tinumbahan perkata. Ha? Mga tinumbahan. Nakata? Hmm. Dito kay kahoy din lo. Paginay. Dito ayo ha, ayaw ikurog-kurog.